Kuris gimana? Bukti LJ pagapin. Ha? Hala, kung kinupoy beres niya. Hindi kita ko. Tiglas ban pa man. Awa lagi. Hi guys, matang andal ng tanan. Grabe inita kadto panahon. Unsa? Andang harap ni kadto dari labunon. Lakaw mo tatire. Malakaw mi karon kay wa tumi sapa at tumi manglaba. Asa man tadung tatire. Dato lagi sapa kay kasag datong tubig. Aga mong tubig dari lagi nuang. Moraniza. Aga sa mong tubig dari grabe hinadar kadto. Murag ihi sa iro. Mata na pag sunblock, kardi masunog linaw. Guwapa si katatire. Ah, guwapa nga. Ano sunog gumitang naong. Guwapa naman naong ng Carling ni. Asa mo mangnakaw sa TV. Ato lagi sapa din mga labare kay wala ikapamanti. Urot nagpanti. Panuot. Ah, sila man yung i-jacket kay parang mo init. Erabig lumang dagana. Langgana mo niya! Langgana! Kuligis! Dahil kisa kang anak! Oh! Asa palido? Burato. Oh, iya, ito kay burato man. Burato tayo mo. Bumbat ni tag panglaba. Yan mo ikasuot. Day, ilara mo na day. Soso na. Nagpatang dari. Panawan. Ato pa na sa ilog, ng tubig ha, kaya matin karo katid mo. Nabasa na kintaon. Kaluoy ginoo. Bukat pa rin yung maglaba. Ano na, kabay na kanabi. Ang sana ng reporter man. Dari dapita. Kung dapita. Asa rin yung pang manlawandaan. Iba na yung mga maong. Kaysa nakarelet, ang mga bae nga ni. Huwag masih pwede ibuling ka. Kaya huwag manigisuot maglaro. Nga na yung tubig. Murayo ka dyan. Ladyo para makamanglaba. Oh, di manglaba. Huwag na isuot panti. Bulang panti, talihurot na. Di ba siguro rin? Tanggalat mo diha. Alam mo, makainom-inom naman nagdugo. Kaya hanggang umapan pero dinugan na ba dito? Haong diha. Ba't ko ilabot ito makainom mo itong dugo. Ngipong-ngipong mo anda. Ano dapa? Ang makahabo ni. Wala mo. Di ka pasan na bagay dyan ni. Nang, ay buhang ka na nagdugo diha. Hangat na ipon mga ba? Kulabi, hangat man. Apoy. Ha? Ikaw mo ngan. Ikaw, di ba undoy, nukalan. Ikaw, nukalan naman si Karon. Marami yung nag-beauty. Budag-budag, kaya na batas rasang. Sana all. Iwahin yung mga maong. Bugat ng maong, bugat. Marami ko labong, no? Una pa slim, hindi ko problema itong labanan. Kasi sa may mga laba. Pahit ni katang uyab, tapos ladyo. Kung nasa may itong gurado dahil. Ano mo? Asa mo na anong ling? Ang natambag din, Jo. Pagtarang ka sa mga eskwila, daan mo ba pag-uyab sa... Sayang ang beauty. Sayang ang beauty. Sa... Ano na mo mag-uyab, huwag mga manaog, kalid. Karoon na ng trabaho, pero... Lami na ginong pawati. Mag-uyab, di nagkuhan pa, disukay ko nga na. Hat ka na kadyo. Dali na, madisbersya. Hat na kadyo nga na. Nagaran ko ban. Kapag ito ang gibati, karang may mo. So, ang sa laki nga na mo. Agis bintana, ulukso. Kaya makitagbo nga nga. Bahala ito may mga nakarasin, Jo. At ikagarang nakarasin, Jo. Dapat ikaw. Daghin mo apas mga laki. Leno. Ako kayo na kayo mo na ako. Bagas ko na ako. Isag na niangay na ako. Umay mo sabay na kaya mga awasan. Kami galing mahamang tagkurso.
Kaya anong nag-isip. Naisildo ka na buwan. Oh, malagi. Sa, Hi guys! Shout out sa mga mga ni-subscribe sa akong channel. Salamat din guys. Agak kuya yan dito kumanglaba. Dari lang dun. Dari liog. Kaya naman dun singat. Kusukuhon dun liog. Liog sa sanina. Adig liog sa tao. Kusukuhon. Hindi. Ag-ilag po. Kusukuhon. Kaya na yung mga singat. Naksak. Balik-balik ka naging kusuhon rin tama. Dagtilok. Kanang paglaba. Tarangan dun. Dani rin. Ay, mga sidsid. Kali mga sidsid na. Muna yung mga sidsid ay, gani. Mga sidsid ni. Ang dalari po, balik kawang. Balik kawang. Unza, yung mga balihon, daan. Parang, inikwas-bas unza. Humanag bali. Unza, mga ito rin ha. Ato sa ganda mo kaya buyab ha. Sayang ka, ito itong kagwapa. Itong nang galing mo angay ninyo. Ado gusto mo pagitagbo sa kalabangan. Karang kuan daw, karang nay. Pamisita. Pamisita sa itong bay. Kanang mailhat idong na nagputay. Karang nagtarawa din nga, nag-import na gadid ni mo nga na. Karang ko sa itong duty kay, kuan ba karang nay. Murag pang Miss Universe. Ang beauty queen. Bitaw! Murag pang Miss Universe dud. Kaya nga mga duties ka ng apay ng Miss Universe. Karang isda puti ka, sakto ra ba murag aho. Namay. Tara. Morina. Murina. Lami man ang Murina kaya ana ani mo makitag. Kagwapa sa Murina. Ah. Ngala may ito mga putiun, mo makita ka. Hangat din ng laba di ay. Wala pa mo dito puti dai. Kung wala pa mo dito, tawag ako. Ha? Tako ko rin, Ate Tiri, singgiti ko. Labay mo dito. Hi Ate Terry, labay sa mi. Mulubog sa ko kay huwi na. Sakit na kang tuhod. Hindi ni lalim yung tiguang na. Ano ba nga dihang tiguang ako? Ay, makabati na kang sakit sa tuhod. Sakit sa ilok. Sakit sa liog. Nga ni mang laba. Nawa ha? Nawa. Awak ka kuan. Awain yung mga kainday. Tanawa. Kapuin ako! Sao na katong nangamuhan ko. Manglabak ko nga na sa mga sinutan. Kung makita ko korta ka, malisan ko. Mahanda ka? Ibaan ko magbuto-buto bang dughan. Kaya nagkutot mo sa tayo na may 1,000. 5,000 nga na. Gisa sa sobre. Di ka pwede magtanto nga kawatan ko kay ugna ko yung makitang korta gisa sa bursa. Nga di man aho ang ihatag sa ang amo. Kay ijaha man na. Mga ng amo, malipay. Uy, aram dito ang kabirigo. Di nga na ko. Yung halid, nagdadid ko ni mo. Adaw nindo, pangandoda ng mga amo mo. Kaya na ibang amo nga laog. Kamoy mahimong amo. Di mo pakanon na magbukog. Ang nakasuot ang sinina, day basaray. Basa nakasuot ang sinina. Overthinking of your blood. Overthinking of you, limul sumabong. Asa ka mo day? Nood naman mo. Di ba oras tuloy ha? Sa buong buyab ha? Huwag ni sila man ng gibati. Alam ko may Dahan, ganda ko yung beauty day. Mura bagto ka. Magtor ka no. Buyag. Buyag. Sige day. Amping mo. Singgit ko labay bus puti ha. Mabanan ako sa mga maong. Unahan ni mga maong kay gahi. Sagbay. Mama. Bante kay maligas ning kahoy ha. Ready? Nagpa pa rin. Upa pa na uy. Wala na nga pa. Sitaghang kamot. Sures, kumana. Buki ang day pugapin. Ha? Kasaan mo na sures, kumana. Ano yung magic kapag kalaba? Hala! Kung kinupoy brisdes niya. Ingit ako. Tigas ban pa man. Wala lagi. Last na niya kaya rakos kinabukan. Kaya rin hinluwa.
Mamarag mga maong. Mga tisay tabad. Bahala mo. Sabon-sabon ako dito nga. Hindi na siya naog. Mamarag kong laba. Pero may kaputa ka do. Agang kamot nga pasnit. Magkanta pag bulki kikatas. Kasi maniglim Katas niya maglaba. Nabay laki dang angay na ha. Ako hindi ko. Adlaw maglaba. Nabukigit paninguhaan kang kuon. Isa, Ano mga labay bay? nga marlon. Mili ko ka. Bali na lang. Ay, ahay, ganit ka. Dili, mapatong mo. Arapo ko, kita tulagay. Ano? Matulang lagi kuhian. Yan lagi. Kigitan, Hindi lagi nga wala. Hindi mo kami kinabuhi. Awa, buhian na ha. Di lagi bitaw. Oo, di lagi, di lagi. Bihasa ka. Bihasa ka. Lagi bitaw. Di lagi matabang kay bugat. Palapat siya! Nari na lang ko magpupugong. Nani, nakilid na. Di! Ako pa masambit. Eh, baka marabon yung katungawas ka nawa. Gihigog mamantika. Ano ba? Marag pantat. Murag, lain na na. Naglamay na lang igo ha. Pagkadiling masabu. Mga ni ko mga tubig. Kami, ang puti may tagadas tubig. Kami na way tubig. Lahos ng tubig. Hamo ah. Ito sa malayong bukid, kami ay naglaba.